Nagplano man kita kung negosyo, no? Ang problema na yung negosyo kay wa pa ko butag katulad dito nga naay mga apply trabaho. Kini negosyo kang trabaho dako kini makatabang dinhi sa barangay Ilaya. Ha, kini atong lungsod sa Tuburan ba kini gitawag tong sitio Ilaya. Magutag ko anti dito nga para man trabaho aron na mo apply panalitan. Dadong kanya ko notebook. Kini pwede na siguro ni. ENJ wanted trabaho. ENJ wanted trabaho. Amo na. Okay lang. Miguel, kita trabaho, Miguel. Wala trabaho ni. Ata kita ba? Kita trabaho na nag-hire trabaho. Ta ako skill. Tilman ako skill. Na tilman. Ako na ko ni Miguel, ako to. Tubo tilman. Wala tagwata ni Miguel nga kita trabaho ni Miguel. Ako chipti belt to. Chipti belt to. Ako taon ako gamit Miguel nga kita trabaho. Kita Tadain mo gamit. Ay, Miguel. Wanted ba? Wanted. Asa dala Miguel? MJ, wanted ba? Ako na sunod Miguel. Sige. Kasi dapat ko, ikaw sa dahil dapat ko yung yapon trabaho nito. Kuyog ta. Sige. Ayaw! Sama toyo niyo. Ay makita niyo. Agaw, dahil nangitag trabaho agaw. Unsa man, pasudlo ni. Sige. Pasudla, kapkape ha, kapkape. Tayo pataag mo ko ani. Atawa ni. Ay! Nga private trabaho, sir. Dawat mo trabahante rin, sir. Agaw, nalangit tao nang apply agaw. Unsa man, padayonon? Sige, di pa nimo doon sa tubangan kakapidaan ang maong nang-apply kay murag na dibiri sa utok na. Okay ra kaon. Okay ra. Dire. All right, kato bisigaro ning maong tao nga midol dire. Karon, mangutana ko nimo. Di ka magikan. Dito pa tao ko sa bukiran sa kanturato, sir. Nangilagay ko para ka-trabaho ko. Sige. Mangutana kung unsay imo namahuan trabaho. Kamao ka himo balay? Kamao kayo, sir. Papapanday ba ako? Naabay ako huso. Yan, nasa kumatiyo din. Kompleto ni. Dito dire. Okay. Na karon ako kang sudlo sa baho. Oh, pwede kayo, sir. Kagita yung kong trabaho. Sige, nibili mo ilong dunggan og sakto bagi sukod. Ako, sir, butang ka. Ako, nibilan akong Ilong. dunggan. Na baho. Naabaho! Ilong. Na baho. Naabaho! Ari boss. Na baho. Pagkapasar rin siya, pagkapasar. Sige, palunya dire dito. Bernard. Sige, palaktar to re. Dire. Ayo. Wala tao? Kita ko baho. Na wanted na. Baho na. Wow. Ayun, masabay tayo. Namo. Apply ko baho. Wanted mo, hindi. Apply ko baho. Bodyguard. Kapkapi ng duha kasi kung tanaw ng duha nga pagtrabaho may problema gis kawas. Dili na perfecto, mura dai kamay ng duha. Palayo pag bodyguard. Matuman agaon. Butang mo na akong bosil dili. Ayaw di ma.
Kinagaon. Okay na. Aling usa. Ang usa, dire episode lang usa. Kape, dulu to. Kape. Kinagaon, no kinagaon. Okay na. Sige. Nakasunod na, dada baliga to. Dada baliga, nakasunod na. Dito. Ay, pamusilang na mo. Dito. 2,000 years later. Mamalik ta dito sa itong gi-applyan kay na kabangon-bangon naman ta, nakwartahan naman ta ni. Magpasalamat ta sa itong gi-applyan dito. Aw. Uy, di gapon. Ay, kay akap. Sus na. Kaning singa ni ha. Gilo kay babura gold bitaw. Kwarta na ni. So, balik ka to. Pasalamat ha. Ato ka ako ni pandaron akong motor. Oh, sige. Kung yawihan sa ha. Oh, sige. Ha. Ngayon lang ha kay mga sige to. Sige, bato na ta. Oh, sige. Hinay-hinay mo naog ka nya tagsa-tagsa tag naog kay tumba nya tani lisod kayo ro bang parkinganan. Ako una ha. Ako yung nabi ko ha. Sige, ako Ay, pugal. Ako ata chikis. Ako sa Sige, ning utang. Ay, salamat kayo nga napalikod mo. Ay, salamat kayo. Nagkayong salamat. Salamat kay sir. Iba pa ko ni mo daw atas ang pag-apply. Di ko makamani atas chikis. Salamat yung kayo. Ay, may noon! Ida. Nagawat mo, nagadumahan ang boy! Ito sa ko eh. At sige, bye-bye! Salamat kayo nga nagkatrabaho mi. Ug di ka tungod nimo. Di kimi katrabaho. Salamat kayo boss. Ay, ano ba na? Galay! Salamat mo! Ang dakumako! Dako lagi kayo boss. Ang dakumako ako! Matawan! What's up mga kakwaknit? No, shout out di ay ni Lin Yong og ni Michael Agbili Angway og ni Melissa Incabo, Fan Davao, Tagum City. Og ni Rimax Cinco Gomez og ni Albi Mari og ni Ruby Inglatira og ni Wilson Puro. Salamat sa support mo sa mga EMD Pulat Biners, mga ka-powers. Thank you, bye-bye.